RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Ilya, hingkod ang pangidaron, menyo og may duha ka mga anak. Taga Cebu City gyud mi. Apan, nianak ko karon sa Surigao City kay taga diri man ang akong nabana. Aron niyo sabtan, sugdon ko pagkahuman sa among kasal sa akong bana. Ingon ini ang mga pangitabo. Ma. Usa man ang baby? Ay, mama, uy, di na ko baby ba? Maugid ka. Hangtod pa ba di ayron, baby, paghihapon ko nimo nga minyo naman ko. Gikan pagid pag elementary na ko. Mauwa ko nga imong tawgon og baby. Bisag dako na ko. Always man kang akong baby, Elia. Bisag minyo na ka. Dili mawa ang pag-isip ko nimong ikaw paghihapon ang akong baby. Mama, gyud uy. Wasabay mong tuyo, ha? Ma, kuan, mananghid na ko nimo. Nga karon nga human na ang among kasal ni Samuel. Adto na may manimuyo sa ila, ma. Ha? Dadon de ka ni Samuel sa ila sa Surigao? Naamang ang iyang negosyo dito, ma. Pero ay kabalak ka. Mag-anhian naman gihapon ko nimo din sa ato, kuno anhi kog Cebu. Mao nga magkita ra gihapon ta, ma. May mahimo pa ba ko? Maumang yun siguro niyang kapalaran sa ginikanan. Moabot yun ang panahon na mag-inusara na lang kung mga minyo ng iyang mga anak. Ma. Unang nawa na to ang inyong amahan. Dayon, isunod si kuya nimo kay nagminyo. Niara tuod siya magpuyo sa atong compound. Apan padagsan na lang mo anhi sa bahay. Kay gikas trabaho, adto naman mo pauli siyang asawa. Unya karon, mawa ka na sab nako. Kay dadon ka na di ay sa imong bana sa Surigao. Layo kayo din sa Cebu. Ma, ayaw good ka balak ka. High-tech na biya taron ay. Pero may lang unya tang mag-video call. O dili ba? Murag dool na lang gihapon ta. Magkakita ta pag video call na to. Ay lahi gitong ni aka sa dool, uy. Kay makita ta ka. Unya dali ta kang masampit kung may bation ko. Ma. Nala, sige.
Maumang kay plano ninyo ni Samuel. Wa ko'y mahimo ana kay minyo ka naman. Ma. Ay, kabala ka, anak, Ilya. Ako na mahibaw ni mama din, Doon naman bitaw ng atong bahay din ni Samo. Pero si mama na lang unya ang mabilin sa ato, kuya. Ay, naana da mabitaw na sa mama nga, wa ta sa bahay. Bisan sa mga dagag ulitaw pa ta. Kaysa nag-eskwila pa ta, tuwa man ta sa eskwelahan. O diyan na narbaho na ta. Mauli raman ta diri sa bahay, inig off na to. Basta ayog kabala ka. Niaraming mga parinti nato din sa compound nga mutanaw-tanaw ni mama. O, di pa masagkain at ikuwag sa mama, good. Wa pang gani na mas-senior. Mga okay na nga mag-inusaran na isa din Ato lang nga pasubay-subayan o niya din sa ato, matag karon ugon niya. Basta kuya ha. Ikaw na'y bahala ni mama. Kumusta naman ka diya, ma? Ikaw mo'y kumusta diha? Huwag ka bang daog-daogan ni Samuel? Layo ra ba ko? Mama, gid, oy. Daog-daog ba? Ma, pinangga kay ko ni Samuel. Ikaw ang akong kabalakan diha. Kumusta naman ka? Ma, medyo nidako lagi ka. Ay, kining magmingaw ko diris bay. Kaon, may mapahimong tanako, nak. Kaya wa may laing lingaw. Oh, ma, pag-exercise ha. Walking baron. Kay dili maayo nga manambukag maayo, ma. Kay prone ka ana sa sakit. Mas maayo na lang sa bitaw unyag mo graduate na lang sab ko aning kinabuhi, anak. Apas kong papa ninyo, uy. Kay wa naman say bili ang akong kinabuhi. Human naman sabang akong obligasyon ninyo. Maong andam na kong mobiyahe. Ma! Diyang nalayo ko sa akong mama kay naminyo na lagi ko o gidako sa akong nabana dito sa ila sa Surigao. Sa video call na lang may magkasulti ug makita nako ang akong inahan. Og pirmi siyang magpalabtik nako og sulti nga gilaay na siya sa iyang kinabuhi nga siya na lang usa sa amo. Og nagsige na lang kaon og nidako gyud si mama. Unya? Ha? Paanion na to si mama sa Surigao, Samuel? Oh, araw na kang makaatiman niya. O magkabantay siyang kaunon. Kaya nitambog sa bitaog maayo si mama ni mo ron. Unya, ato sang ipacheck up si mama ni mo kay basin high blood na siya. Sige. Akong ingnan si mama. Maayo unta og makumbensir nako siya nga anhin na lang din ipuyo dinis ato. Aron maatiman nako ang iyang panlawas. Taas na gid ay ka og kolesterol. Ay. Ug taas na kag BP. Mao nga mag-diet na gid ta, ma. Aron malikay ta sa sakit-sakit. Unya mag-exercise ta. May dinhi sa amo ma kay may dako tanghawan nga kawokingan. Ay, Ginoo ko unsa man ning inyo oy. Agianan sa mga eroplano. Kaya ang eroplano murag paminaw nako naa naman lang sa inyong atop in town. Niya man dol sa airport ang amo ma. Na naaragid sa unahan ang landinganan sa mga eroplano ma ay. Ay di ko magsilbi din hi Ilya oy. Pero may man tang lubat-lubatan ani.
Mao ni makaingon unya nga atakihon ko og sayo. Kay malubat-lubatan man ko matag may roplanong mulanding o mularga. Kay murag naa naman gyud duol sa atop oy. Mamupauli ko sa ato sa Cebu oy. Dali kong mamatay din he. Ma! Di gyapon makontak sa mama nimo? Dili lagi. Grabe oy. Gabi pa na akong dili makontak sa mama. Nya wasag mag-online aron mag-video call unta mi. Si kuya nimo? Mao na ni akong gitawagan Sam. Nagsige pa man og ring. Hello, Yang. Oh, kuya. Kaya sa gunin mo nakatubag ya. Yang, Di na ako makontak si mama ay. Nasubay ba nimo sabay? pasaylo ako, Yang. Wala mo mabantay sa mama. Manalaya mo. Nabantayan din. Gipugos na mo og abli ang pultahan kay dili naman mo tubag si mama. Oh, Patay na niya siya. unsa? Dili. Dili na tinuod, kuya. Dili. Ma! Mama! Kalisod di ay nga malayo sa atong mga ginikanan. Nga dili nato sila mamonitor matag adlaw. Namatay si mama, nga way usa namo ni kuya ang nakatabang, diyang nagkinahanglan siya og tabang. Gibati ko gyud ang kalisod ni mama nga nag-inusara ra sa among bahay. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang cause of death ni mama kay myocardial infarction o heart attack. Wa man mi mahibaw nga may sakit di ay siya sa kasing-kasing. Taas noon siya ang kolesterol. Mao ba kini ang hinungdan? Ikaduhang pangutana. Naginusaran nga na si mama sa among bahay, diha sa Cebu kay patay naman sad ang among amahan ug nangaminyo na sadmi nga iyang mga anak. Tungod ba sab kini sa iyang kaguol? Ikatulong pangutana. Nakabantay ko nga nanambok sad si mama. Kay kaon ko no ang iyang pahimungtan kung mag-uol siya tungod sa iyang kamingaw namo. Sa mga pagkaon sab kaani nga iyang gipangkaon? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kaming iyang mga anak, posible ba nga magkasakit sama sa sakit ni mama o muliwat kami ni mama? Unsa may angay namong buhaton aron malikayan ang sama sa sakit ni mama? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Elia. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban ka ninyo karong adlaw. Ako mutambag sa yung mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological problem, kay usa man ako ka psychiatrist, o mga emotional behavioral, pwede rasad, mga drug-related problems, kay usa man ako ka drug addiction specialist, no? Pertindaghanan itong pasyente sa Argao Drug Rehab, nga ako diha ang psychiatrist consultant. Meaning to say, daghan pag yun gihapon mo gamit og drug, no? Mauna, no? In general lang ha, di gani siya masulbad kay those people are supposed to be the one na magbantay sa mudaghan nga dili mudaghan ng mga drug users na ay mga pipila na directly or indirectly involved. Kung musulti lang yung kanya na, dili ko mga adognahan. Oh, this is happening. This is happening. So, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo, pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or datong Facebook account, kini nga akong suliran, official writers page, o driba sa mong batan sa 3rd floor, CR Martinez Bilingos Maya Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Nga to magtatampo karong adlaw si Elia, 30 years old, taga Surigao City. Minyo ni siya, na iduha ka mga anak. But originally, taga Cebu City, gini si Elia. So, Marajaw-Karajaw, hamok bang piskong isda dyan sa tanggihan? Mo na gitudlo sa nako ni Jublak Lukinti nga
sinurigaw nga pagkaistorya. Musta naman nila sa Ma'am Juliet Kaminggi diya sa Dapa, Siargao, no? Musta naman mga taga Siargao ug pamay akong i-greet nga lain nga mga taga Mindanao. Musta naman si Ricky Lagao, Dr. Ondo Go diya sa Liloy, na PG Obra, no? Diya sa Zamboanga, mga taga Pagadian City, mga Mindig family, no? Mustan itong mga igsoon ni Dodong Mindig, no? Si Leticia, Susan, o si Gloria Mindig, mga taga Hilongos Liti, mga Nibra family, Tongson and Flanco family, ako ng mga kumpare, kumare, si Rogelio Flores, diya sa Labangon, o si Kring Kring Sandos, diya sa Bugo City. So going back sa atong sinder, no? Naadi tay mga word of the day, no? The most beautiful eyes are those that see the beauty of others. Ma-appreciate lang yung tag na gwapa o nindot nga talawan tanaw nun ba, no? Mo na pinaka-nindot nga eyes, dili kay kanang self-centered ra ka, egoistic kuan ra ka kanang sa imo-imo lang, na? Ay mo labay nga nindot, hinduta na so appreciate para nga ang katong matungdan malipay pod, no? Either in person or in non-human nga mga butang, no? So going back to our sinder si Elia, ang iyang problema may tungod sa iyang concern about sa iyang mama, no? Ang hinungdan ko nung nga namatay ang iyang mama kay tungod kay myocardial infarction or heart attack. Tamo ko ni mga hinungdan ani. Actually kining myocardial infarction ang for many reasons, no, na nakabarang blood clot, na injured diha, na ay nakapugong o nakabara sa pagdagan sa dugo sa mga ugat-ugat sa atong lawas, especially kining artery nagsupply sa heart, no? Kung naa na ni siya bara mo nang mag-heart attack for many reasons, and this is life-threatening and this can cause death, sudden death, no? Kay kining problema manggod sa kasing-kasing tridor ni siya, no? Tridor kay ni siya kasing-kasing, di mo ka kumpiyansahan. Ola maayo kay ka naglakaw-lakaw karon nya taon-taon collapse na lang ka rito na nakabara nga whatever nakabara diya sa pagdaloy sa pag-flow sa dugo, especially kanang artery nga nag-supply sa atong kasing-kasing. Kaya naman po blood supply ang atong kasing-kasing, although ang atong kasing-kasing, as we all know, is the organ that is pumping blood to supply oxygenated blood to the different parts of our body. So, ay tungod lagi ko no, kay na-depress na ang iyang mama, nga na din niya sa Cebu City, lonely kay siya, mao nga dali siya mataptan og sakit. So, tinod na, no? Kung ikaw depressed, daghang kay mga negative thoughts, maabot si mong nahuna, ang imong immune system, mo lowered pod siya, no? So, kinahanglan gyud ta, social being manggod ta nga tao, di manggod ta pwede og magsulo-sulo rata, no? Kinahanglan na atay mga istorya, kay mga, kuan, mabitaw nang most of the time, munita gyud ko nga, mga istorya na ko ni si Colonel Dr. Virgilio Sinisa, Engineer Jerry Nadila, Dr. Kin Siliona, Colonel John Albisa, musta naman si Tibong, o si Sano, mga istorya na god, hindi ko sa istoryahan, kay magsigil ka ginuktok, wakay ka, dali kay kang masakit. Stress. May stress ka, ma-depress ka, dali ka matakdan og sakit. Why mo ariglar sa imong pagkaon kay ikaw ng usa. Daghang kang kwarta, utang lang nato. Pero why mo suod nga helper sa inyo kay batik kag batasan. So ikaw rin mo kutaw sa imong gatas. Katan paita, daghang kang kwarta niya, why mo duol mo suod nga helper sa inyong panimalay. So mao na usas mga hinungdan nga dali masakit ang sa katao tungod kay lonely. Lonely. Tinood na siya mag-iingon, Elia, no? Ang iyang mother, gusto ko kayo mo kaon. Kay every time ma-depress, every time nga na kasukaan, ang kanon may pahinungtan, no? So malnourished din ng imong mama, katong imong mama Elia, kining malnutrition man god, either you are marasmic or underweight or overweight. No? Mo na malnourished. Dili lang ng malnourished nga daot. Nakoy malnourished nga sobra katambok yun. Kung sa may tabo kung sobra ka katambok. Daghang kay kag mga parts sa imong lawas. So, dali ka masakit og mga sakit sa cardiovascular nga inon ta functioning. No? Kay, maaligin, daghang kay extra, wa kay exercise.
puro tambok imong kanon kay suko ka ang humba may imong imong pahimungtan sa imong kasuko. So ako lang advice to sa mga namino na to karon nga kuan lang yun, healthy diet lang kita na little exercise. Everything in moderation is good. Kung ingon nga na lagog kaunog ng mga karne, pwede naman good pero limited lang. Muliwat ba kuno ang iyang mga anak ko, sila ni Elias, iyang mama kana matay sa myocardial infarction. Kining mga cardiac problem, muprangka lang gyud ko. This has irido familial tendency, meaning na ay genetic loading like asthma o uban pang mga sakit diha, no? Pero dili pa sabot nga tungod kay namatay ang imong mama og myocardial infarction nga ikaw sad Elia magkasakit po kaniya na but kuan gyud ka. Careful ka sa imong activities of daily living, no? Nga dili ka unya ka regular medical check-up. Kung na kay debate like pulmonary sensation, lisod kag ginhawa, kag busy, malipong, consult your doctor diha sa Surigao, ha? Especially mga cardiologist, mga cardiologist. Kay ikuan man kaani og roll out, posible X-ray ka, posible EKG, Holter monitoring, o mao na to the echo, no? Mao na mga diagnostic procedure nga pagahimoon to roll out kung naabay sakit sa kasing-kasing ang usa ka tawo, ha? Di kay ngadto na mo doktor nga nakuyap pa na, ha? Collapse na, ha? Kung naay mga dili mayang gipaminaw sa lawas, mo kuan dayon, mo konsulta dayon sa nearest doktor. Dok, wa magumi budget dok. Ako yung go to government hospital. O dahil sa yung health center, basig taas ang imong blood pressure, basin og taas ang imong blood sugar, which is contributory sa cardiac problem. Kay mo overwork, bayang atong heart kung taas ang atong blood sugar, kay ma-underutilize man atong energy sa atong different organs, tungod lagi kay taas ka og blood sugar, no? So mo na ako ika-istorya sa problema Ilyada sa Surigao City. Daghang kay tagkaila sa Surigao kay pirmi ba kong mga naan diha, no? Adi po pirmi. Many times na ko naka-anada, naka-overnight na ko da kay naalgi po nga kuan mi ni Attorney Albon. Kumusta naman ni Attorney Albon sa Sugod Southern Leyte ug magadtuan mi Surigao City nga tong Bayodak nga kuan diha nga agianan going to San Ricardo nga usa project ni Congressman Coco Yap. Regards day ami Madam Amalia Yap ug ni Ma'am Ima Distrisa sa Sugod Southern Leyte. So once again ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko nga pirmi mong minaw sa atong mga RMN program. So in behalf of our staff with Attorney Eileen Bathan, na mo tambag sa mga legal nga problema, and from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayo nga.